Bay, asan ka, bay? Padulong nako. Padulong nako. Ago dapit. Padong na maligo. Guys, welcome back sa akong channel. Kung hindi ka pa subscribe, subscribe mo yan. Labaw na ka na nasa agra at tanong-tanong sa akong channel. Hindi ka makabulong subscribe na. Init ako dugo nyo. Pwede ligo guys. Okay pa na flash ha. Kita ka na kung ito. Kita ka na. Hilo kayo na. Na. So karon guys, magpakaon tag-isda. Alam ko yung mga content to. Pagkaon sa tag-isda guys. Pero namatay na sa tag-isda. Plus like wahay pagkaon. Sige ako gila ng kaunon hay. Pagkaon tag-isda. Tara. Tanong mo. Pakita na ko sa inyo yung isda guys. Saan pagpakaon sa isda. Step 1. Mukuha kag pagkaon. Isudsad no, di ka mukuha pagkaon. Kasi pagkaon ni mo kamot. Let's go. Gamay na kayo. Gamay na kayo. Gamay na kayo na. Pili po ka mo lang dra guys. Pili ni masiminto. So tara guys, kung lawgan kay burag patay gutom kani mga animalan patay gutom kayo. So guys, kaon pizza sa mga patay gutom ng mga animal. So tara, nangambak ng mga patay gutom. Tara, mga patay gutom na sila guys. Mga patay gutom na sila na. Mga patay gutom na sila guys. Ano sila guys no? Pag ikaw patay gutom na kay baon, hindi ko manghatag. Siguro pangayo, marag ako. So man ta guys, mga patay gutom man sila kaon. Oh, hurot good ba? Hurot good. Ang ina. How to play with your dog. Let's go. Nga nakamdulas mo iro. Piniundang pag-iundang ano siya guys? Para siya police dog. Kuya kanina iro guys, grabe kay malibag tae. Tama gigil na. Marag sanga kasanga mo iro no. Tala guys, nakipansin nyo guys, bad news o good news. Good news guys, nanay tubig. Utangin mo. Ang bad news na palong na pod visit ka na tag-distract ligo na mo ako na magligo. Medri guys, may mga balay na rin nagagay kawatan sa mga kawaton kabalo mga itagkuan trabaho sig pangawat. So guys, isugo ko ni mother ato dog tindahan, palit daw ko ang sabon sa plato. Guys, itom kay ko no. Itom kay ko. Itom guys. Kanya mong kwan guys, lugar mong nagbukid dagang tagbot. Sakoy. Sagbot. Yaman na mong car guys. Kaya mong car no. Awa may sa car dito Dagan kay may car oy. Kuan. Gikan ko sa ER karton, karton. Nya. Mato, dagan kay may car. Karton. Palit sa tindahan. Let's go.
Te, palit daw guante. Sabon sa plato. Na may paste. Mura ni. Na lang. Saan natin? Kuha na te. Pwede na siya. Powder? Powder. Kuha na te. Kanang joy lang. Kiso na ba? Sigan ba ito? Joy na te. Plato. Ito ha. Kanang Ano lang. Dagko na lang te. Nya pante po. Ay. Pan. Pila niya pandilit siya te. Duha. Patay gutom mo dito sila guys. Kaya ba nante? Oh. Palit na ta guys. Ay ako. Init kay diri ah. Ngayon nakainit ta guys. Sa tinod lang guys, di ko ganahan mag-vlog sa public ito. Katong first video na okay ra to kay mga gagaw man ako to. Kumaulaw pero nandito sa public bitaw. Maulaw jud ko. Kaya bisig ko ba? Judge ta na good. Nabi ta nagpuyo beta sa kuan mga judgmental people. Munang maulaw gud ta usahay. Pero kung mag-support man gud mo guys, dagang mag-support. Di na ko maulaw good. Ano good. Kamara magyapoy dahilan mo nang dili ko maulaw good. Muna gusto ko mag-vlog guys para pangkuan ba? Ano lang. Ulaw. Palit. Pajibar. Obar sa sarap. Obar ako sa sarap. Sarap ito. Lamig ikaw. Yan, sunod kayo. Dapat ikaw og Martes. Martes. Lunes, Martes. Suma. Lo, asa ka. Malis ka nga. Kakarita. Papasok ba si mama? May piibang. Zumba na naman. Paong mo. Kaunon ka na ako ni or dili. Kaunon siguro na ako na ba sayang man. Ay wa may nagtanaw. Kaunon na ako na bahala mo diya. What the fuck? Gusto mo? Gusto mo? Oh, ito na. Ang ina mo. Yak. Oh, daga maging nagpa-shout out, mga nagpa-shout out, ha? Dapat suportahan ko niyo kung nagpa-shout out mo, no? Shout out, ha? Patano mo permente. Shout out kay Sir Mark Elben, Sir Sir Mark Elben. Unta sir, makauyab na ka. Next si Bernagim Quiroga. Shoutout sa iyo. Trisha Sia. Shoutout sa iyo. Shoutout kay Lila. Gagaw na ko. Kay Elise Palmera. Shoutout sa iyo. Gisrel Mantilla. Shoutout sa imo. Kang Kuan Nadsla. Shoutout sa imo Kuan. Kang Janine Branzuela. Shoutout sa iyo, Beb.
Oy, babe niya yung nickname up na kapaon bro. Shoutout kay Zandra Ruin. Kay salamat dahil sa pag-share sa ako ang channel. Okay. So next is John Betty Bacquiao, shoutout sa imo. Alshi Liza kay Amuntao, shoutout po sa imo. Princess Ella Rafaela, shoutout sa iyo. Aini Padaw, shoutout po sa imo. Angel Mala or Malia, ambot na basta shoutout po sa imo. Then kang Rose Ann Lopez, shoutout po sa imo ha. Salamat sa imong load na ginhatag sa ako. O kang Sweetlyn Podot ba Sweetlyn Podot, sorry. Shoutout po sa imo, salamat sa pag-libre sa akong load. Then shoutout po kay Aubrey Donaire, kang Sabel kay Sabel Brabante. Shoutout po sa imo yun. Kang Shailin nung yapon, shoutout sa imo. Huwag yapong agipili. Kay Apeng April Ramos, shoutout po sa imo Peng. O kang Remrem Koyos alias Coconut Boy. Ikapat mo ng coconut. So that's it. So mo lang to karon sa adlaw guys. Don't forget to subscribe. Click mo lang yung notification bell para updated ka sa aking mga videos. Then leave a like and comment. Kung gusto ka, shoutout ka, comment lang. Hanggang sa muli!